So, hi everyone. So, muna na akong chika sa 1 year rhinoplasty. 1 year na dyan ni siya day. Sobra pa gani. 1 year of pila ka months. Basta, kamo chika ako sa akong experience, akong journey sa 1 year rhinoplasty. It was fun, but usahay na dyan rough times na kanang inani na hitabo. So, wala na siya. Let's get start. Kulbaan ko asa ko mag-start. Wala ko kay bawal sa una ko siya. When ko nagkuhan rhinoplasty before. So, 1 year later, last year ko September 24, nagpa-rhinoplasty ko ato dahil. Because, kailangan mo dyan reason. Kung ano, para magwapa, of course, enhance. Akong 1 year is kanang, wala dyan kay siya, kanang chest mess na hitabo, or infection, wala. In fairness, thank God na wala ko naka-feel og infection or whatsoever. So, ano siya na implant is silicone implant L-shape. So, mora na ang forma sa silicone L-shape. Mora na sa akong nose die for 1 year. Dili ko Gore-Tex whatsoever. Pero ang silicone kay safe, yes, safe ra jud ang kuan, ang silicone. But long term, mas okay jud ang Gore-Tex. Kay pang forever jud ang kuan, Gore-Tex. If you ask me, mo Gore-Tex ko, I will change. Pohon, maybe, okay ra dyan na siya. For long term dyan na ang Gore-Tex. Ang asta masad ang silicone, pero wag na dyan limitation ang silicone dahil. Pero if di kan ka sa silicone implant like me, pwede na ka mo upgrade into Gore-Tex kay, kuhan ba, it's a room gani siya dahil. Nakanamitong na siya visual na. Example, if mo pa yung gusto na achieve kaning ani na forma, man if mag-Gore-Tex ka kay mukha na gyapon siya mo mimic gyapon niya ba mura na wala ra ka napausab pero ang nausab kay implant ra mag same ra gyapon ang kuan ba vision kana ba tong same ra gyapon ang forma and all man silicone imong implant man mag Gore-Tex ka kay murag sayon na siya i-upgrade kay kana man siya kana ba tong naibaw-an na ang step na asa dapit if sa same doctor ka mao na siya da if you're wondering okay nag-planning pero not now. Enjoy pa ko sa silicone life. Okay ba ang silicone, di ba? Wala ko nag-nose contour ha. Wala dyan ko nag-nose contour. If ever mo pa upgrade ka o Gore-Tex with the same doctor kay dili na siya matawag og revision. Mararasir ka na as if na ka ng virgin case. Mao nang gisulti sa akong doktor. Nibasa-basa jud ko dai. Pero if ato ka sa laing doktor, if silicone implant ka today, maday ato ka sa laing doktor, ana mo higher ang rate guru ana. Pero if usually sa silicone dye, kuan common na dyan na siya silicone na kanang mo kuan siya upside or muhiwi. As kuan siya baka nang muhiwi gani siya dye. Oh, if mototo ka di ba ako ang nose kinay shadow diri wala kay murag na slant man siya da ana. Para na ako ay tanong ko sa amin kay mura naman siya even naman siya kanang mura siya kanang okay ra ba? You know what I mean? If totokon jud kog maayo mahiwi jud siya. Hiwi siya tan-awon pero if kanang muraragwa or something kay murarasag siya kanang normal, murarag natural kunuhay. If ever inana gani nindot na siya ipang-upgrade na og Gore-Tex ana. Pero for me okay ra pa siya ang silicone. I'm just waiting na kanang na mahitabo na ko accident or something dira na on that time pusla na to dai ang transformation sa Gore-Tex pero did ko kasulti Gore-Tex ay kay ano I cannot relate kay akong implant no kay silicone akong implant so I don't know what it feels like na Gore-Tex. Maybe soon maka-explain na jud ko ana what it feels like. For me, ang silicone okay naman siya. Very intact. Dili siya mo move scary. So mora na siya sa ko ang nose details kay L-shape silicone implant close ko dili ko open. So meaning sa open kay kanang tong giabli siya kanang gi-up siya. Ang close kay kanang tong side ra gibutang ni dirira diamond gi kuan ko gi close LR trimming gi pero di siya matawag og trimming dai murara siya kanang ano siya kanang LR na gisud ra gani dai kanang gi kuan mura gi ana ra gani ana pero di siya ingi ko ana ba mura ana gani gimurag pa insert siya ba ana so mura to gi explain sa akong doctor okay naman siya ang silicone sa for me for 1 year okay ra jud siya dili siya scary dili siya mahiwi or something although if maabot na siya year kanang recovery murag na jud siya kaan chance na kanang na jud siya kuan jud mahiwi jud siya very light pero di siya ingon obvious jud kaayo so mao sa na murag same ra gapon ra gapon na pero depende ra jud na nimo dai I mean na
Inana na sa nimo ba as kuan kana how do you take care of it? Dira ra na ang maglaban ang tanan day kanang gyud sa nimo siya pag care, gyud sa nimo siya pag pangga kay kuan ba na still recovering man kuan pa ba na ang nose ana kanang swollen so na siya tendency na kanang mahiwi siya or whatsoever. So feel ako sa ako ning katug sad maybe or tapulan ng guro ko mag heat compress char. Ito pa mga experience ako sa silicone implant ko anjo to siya day kanang nadyo yung mga certain angle na kanang kanang bitong kuan pa ko day mag napato sa mga 6 months or 7 months of recovering na akong implant sa silicone ba kay maklaro jud siya day kanang ma-obvious jud siya man makuratan na lang gud ko usahay ako na person kay dugay kay kuma akong hubag sa ko ang ilong promise dako gani siya tanawon pa kanang hubag pa ang peg mga around 3 months or 4 months dugay kito siya mawa. So if ever nagtanaw ka ni na natural pa ka girl na curious ka what it feels like hikapa imong ilong inana raga po ang feeling wala siya natural pero na siya kanang inside na di sa ka ingon maka-feel na nadyo siya something wala siya kanang wala siya bukog siya wala siya bone. Ang nakasad lang is dili nakakato makababoy-baboy na pose dahay ato ana ganit dahay dili na siya hard I'm trying hard na siya day ako rin gipasaka din na siya musaka day so sad gahay na kayo siya day mo na if ever mapa-undergo ka day picture jo og baboy-baboy day you will never try that pose ever again. Then if na question ka na if matubuan pa og blackheads of course mararag ko anday natural mag oily pa sa imong nose T-zone mararag siya natural bitaw there's nothing ko ang feeling inside kay mararag siya kanang bitong mararag natural bitong if tan-aw ka ni video na wala pa ka na pa surgery or whatsoever you're planning ang feeling kay mura na siya wala kasi mura na siya kanang mura na siya wala jud day mura na siya kanang imuhang nose but kuan enhanced na or better na ba or ana pero nara siya i-take care na kanang mura kay kagala din ako pwede mag sports or something although pwede pa good pero kanang bitong make sure na kanang di lang ka maigo sa bola or madagma or whatsoever mo diving ka or ana amot na sa silicone pero ako na nag-try na rediving wala naman ko na unsa so nadyo mga times na kanang ako ang implant ba kay maklaro jud siya like maklaro jud siya ang kanang baka ng forma ana makuratan gud ko ana nadyo to certain angle na picture na kanang sa man maklaro man siya oy pero angle na to ha picture pero not all the time or ana or in person mura ba to siya gwa murag natural na jud siya if sa personal pero if sa kuan pa to siya ha under recovery pa to siya so katong nadyo to yung mga kuan picture na kanang naklaro jud akong implant with kanang yellow gani ang suga big suga din maklaro jud day akong implant na ana kaayo so ana ram sa to karon na day kay ako ang implant ron kay mura siya ni natural na man akong diri dapita kay murag ni wide very light pero although nakuan siya pero kanang tong murag ni ana siya gamay ba ni wide siya very light pero di siya ingon wide unlike sa una katong katong first pag ako kato day under recovery kuan pa to siya day mga 2 months or 3 months or 5 months or 6 months day ko na akong nose ato ri sharp kaayo kanang nindot siya kaayo ba kanang nice gani kaayo kanang pointy kaayo manindot pa kay ang forma sa bridge magkaroon na kay mura na siya ni natural inaabot na siya 1 year mura na siya ni natural fully healed na ko dahil sa mura ni ako ang nose final na nila siya dahil di na siya mausab although if mapausab kong implant which is upgrade to Gore-Tex maybe mausab siya pero okay lang mo ko sa kuan silicone kay di mo good siya mo shrink pang long term gani siya dahil like if mag-gore na ka dahil kay kuan man good siya kanang munipis imong skin ba basta ang silicone kay mura ba siya gas so if mag Gore-Tex ka dai kay murag malay siya biya ang peg so mauna na siya so depende ra jud na nimo dai depende ra jud na siya if asa ka na comfortable na implant or something kay ako masaya no kay do your research jud dai for me as an silicone implant person kay okay ra siya wala koy kuan ha kanang cartilage diri wala koy nakuan sa akong ears or wala whatsoever wala ra mga healing process aning sa una dai kay kuan man to dai kana ingat lang jud ko matug dai kanang mahadlok na ko matug katong mga healing days ha mahadlok jud ko matug kanang mag side upside or whatsoever usay kanang manghapla dai giatay lang jud na manghapla ma-conservative jud ko kay tagamatan ako dai ako matan-aw din kay akong ilong jud dai asa na dapit ang implant ay nanas ako ang laing picas parts sa akong naong ang healing process kay kuan na jud siya nang good take care of lang of makugi jud ka kay labi na sa tong hot compress para ma-reduce ang swelling lahi sa tong kuan eyes kay para ganito para naman to sa hubag diri na part para dili ka makuan dako ta mo dili ka murag avatar pero if ang hot compress kay purpose ato kay para geto sa diri gani kay para
ma-reduce ang swelling mo jud to di pero tapulan jud kay ko ato as in heavy ka tapulan buhat to na ko more kaisa ra jud to after na kay wala na natural healing magmata-mata sa surroundings na di ka mahapla or di ka mahubog ana dai kay na-happen na jud ako one time na kanang nahubog ko girl wasted jud kay ko dai man pagmata na ko kay intact pa akong ilong dai na kuyawan gani ko na basing na akong ilong na balina na tuan na siya sa left tuan na siya sa right siya na kuyawan jud ko dai abi jud ako dai na makatawag jud ko sa akong doktor ato so ang nibuhat sa ko ang rhinoplasty is si Doc Charles Nenario so mao na ako ang surgeon man sa akong skin kay si Doc Geona so makuha na sila dahil husband and wife sana all duha na ilang branch kuha na ilang branch kanang Alpha Aztec o kuan Beauty Central sa Minglanilla ang kanang Alpha Aztec kay bago ra na siya nara na siya sa mactan Lapu-lapu link down below sa ilang mga new lugar so if nana ka sa mga near Cebu City padong mactan Lapu-lapu whatsoever pwede ra ka makaato dito or pabook og appointment everything link down below if may ko link down below na ara jud dira tanan if need pa kag mga question and answers or mga insecure mga curious or mga inana dai kay pwede ra jud ka ma-message na ako send ra ko og voice message kay kapuyon jud ko mag-type dai so mga people na magganahan mag-undergo or kalang nagkuan if napa kay plan dai dapat di jud ka mo kuan dapat di ka mag-anxiety dapat trust the process sa imong mga doctors or in general good kung asa ka na clinic or asa ka na doctor so kanang Beauty Central kay trusted na ako kay naghimo na ko video ato last year na about ato nila na asa na ko sila na met or asa ko naka familiar ana nila so nara dito tanan dai mo bit usay kay makuyawan jud ko ginani na video ako ma-advise no kay trust the healing process and then kuan mga doctors nimo asa ka na believe or asa ka na ganahan di sila ingon na presyo na kanang if barato sila kay go na ka or mahal sila kay kana na lang dili jud dai mo ato jud ka sa mga review sa mga tao or asa sila dikan or makita gani ka sa process mo dai mo share na ko og mga kanang before and after na pictures ako no di man jud ingon flat kuan lang jud siya kanang lack of bridge wala kay siya bridge pero naagod pero di kay siya anak ka tangos or kung diri kay wide jud ni siya diri like wide pero di siya ingon super wide basta na picture diri you can refer na unsa na siya so mao na siya dai sugod na jud sa mga process ana na gichika ra ni ana ra ko di doc na wala ko gipa bagay-bagay og artista or whatsoever nana ra ko na grano ko sa ilong na kanang feminine tan-awon like meron siya babae na ilong whatsoever if ever mababae ba jud ko charot na to siya dahil demonstrate na to ni doc na iyara to pisit-pislit na asa dapit asa na makutob ang implant or whatsoever so mauna nagsugod na ang mga chorvanes kuan jud siya dahil basta ako nasulti jud no ato no ang pinakasakit jud ato no ang anesthesia ra jud siya mura jud to pinakasakit DMD after na kay wala na makafeel kag pressure man if you're watching this na natural pa kay kuan jud ang feeling kay mura ka nang kanang taon nang inana kasi mo ilong inana mo ilong dai mura inana ang feeling da maabot na to sa mga bandage na sugod na jud kag kanang healing process kana trust the healing process jud dai man ayo ka anxiety or ayo ka kuan ba ayo kay ka i-pressure mo self na kanang oh my god basing dinin mao ang result or basing mahiwi or basing kuan pero if ever mo undergo jud ka dai if ever jud nag-decide ba jud ka ako masulti no kay everyone's different nose type jud na ha mo different jud na siya dili jud siya ingon like kanina kay na certain ganahan ani na tao na same mo og clinic or ana man what if na expect ka na mapiham result magdepending jud na sa imong own self sa imong nose base sa imong kuan structure dili ba tanan na kana ma-achieve sa imong magusto kay wala ka ba imong nose shape kay kuan flat kaayo or wala kayo bridge di kay na ma-achieve ang kanimong gusto jud na bet although ma-achieve siya pero maybe murag di kayo anak ka makuha ganit murag di kay ka anak makasatisfy pero mora na siya take notes sad na siya mora na ako ang nose for 1 year wala jud ko nag nose contour whatsoever makita ra kag mga other video na ako dai makita ra na dira dai na mo na ako ang nose sa una kana if ever you ask me about Gore-Tex I am not the person kay di ko ka-relate ana. So maybe pohon mo switch ko og implant. I don't know pa jud. Basta nisulti lang ko daan maybe. Pero as silicone implant kay okay ra jud siya. Mura ra siya wala. Ang feeling niya jud if naglibog jud ka sa Gore-Tex og silicone asa ka.
feeling sa silicone implant kay mura ra siya mura ra kag kanang you just born with it. Mutanong ka sa amin kinausab na di mo hang appearance, you know what I mean? Na siya ako masay no kay trust the healing process ra jud na man. Ayo kay sige kumpara na kanang kani kay nindot ni siya ilong man same rin mig doctor or whatsoever na kay maisa sad na dahil mura kag ma-lose of hope na noon na kanang mura na kag matsakahan kasi imong self na or basin na kay na inspired or kuan gani, you know what I mean? So mo ni ako ang kanang normal face kuan na natural man pag uli na ako ana kay kuan na dash kanang wala na man-made na inana akong face na ko day mura bitaw kog avatar bitaw day kanang hubag jud kay na as in man mga pila ka days later man abot nag 1 week so kana na arang-arang na man ato na ko dito pag clinic kaya itangta ang bandage inana gani girl man inana dayon ang peg dye after pila ka weeks or I don't know pila ka days man mo ni ako ang first nako makeup ever naka rhinoplasty nako and then more makeup look na dash man dayon sa mga pila ka months kay kuan na inana na ang aura murag I think January na guro man kani kay December ni siya dye December na siya di ba hait kaayo man maka confident ako eyeglass man ako nagikumpara ang kuan natural versus man-made o di ba charot man mo na ako mga before na after dahil wala pa na yung mga kuan dahil kanang surgery wala na tanan so mauna na siya sis so muna na akong before na after sad kayo kay tanawa bislat man pointy like oh my gosh charot so muna na ako mga before na after man muna na akong gikumpara akong makeup sa una this is like 2018 na ang nasa kanang karaan muna na ako mga before and after photos wala pa ako nagpa CO2 muna akong original nose mao dyan na tanan napasugod na sa procedure kay dira na ang tanan mga surgery kana mao na dyan naman napaka nagkuan pa dyan ko nag-buccal fat remover another video na sad na ay mora ni siya ang 1 year. So if you ask me na kanang okay ra ang silicone, okay ra siya ang silicone. Paano na dyan na ako na nagiswayan ang katong mga do's or don't kakantong kanang ang sulti nila na dili kay ka pwede mo painit sa silicone. Although 1 year kapin na kaday pwede raman pero if under healing pa kaday ay sa painit uy kay kuan na ginamag nato gitawag day something painiton ang kuan ang silicone implant kay maon chorba niya. Pero di ingon super ka init jud kanang mosambating na ka exertion or something. So mora na siya. So mora na ako ang mga nose sa aura again ako ang details sa nose kay kuha na siya close rhinoplasty karami tong gi-side ra kaning diri ra gibutang baka nang ang implant ra diri in gani siya mar dili if LR trimming gani kay makuhaan dyan akong diri pan close inner trimming man so pa inside siya pa ana siya ba mura gi siya gi-fold mura ganana ang peg so mao na siya. If speaking of prices kay di ko ka determine na if same pa ba og price today for example if you're watching this na mga 2021 or 2022 pataas ana na year di ko ka estimate jud kung price pag last year pag 2019 so pag 2019 is 40,000 dala na siya mga medicine if ever mapa-undergo sad ka kadisad ka ingon total mao dyan ang budget dapat mag-budget yun ka kaya wata ka ba in case what happened or medicine or whatsoever so you know what I mean if mapa-undergo gani ka disad dapat na sakto amount tapos magdasa ka extra in case lang good you will never know juday and then maora na siya it's better for you to inquire juday kay wata ka ba when kanitanaw ani day mga 2021 na or 2000 pila ka years na kanitanaw ani day marag mo taas ba ang rate sa doctor or depende I don't know when it's better for you to inquire pero if ever napakay question na wala na ko natubag sino ang mga unsay gusto nung pangutana pwede ra ka mo message ako ang page sa Instagram ana kay sendan ra jud ka og voice message maski na Tagalog pa kay Bisayaan jud ka kapoyan jud ko mag-type sa tinuod lang I'm tired taas ka ayo man ko sige mo tanan na sad ko so bago na yung voice message na ko ano okay naman ti doc ko kay kani na so mura na siya guys okay guys learn something and see you in my next surgery video. Okay, napakoy lain surgery, chikka. Bye!